Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. May tao magingan laghuan, nagipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila, mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Ug sila miingon, nansultihe kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti, mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni Propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Ipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan hitabo dito sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong Domingguha, mga kaigsuonan, gitawag nga Gaudete Sunday. Ug sa pinulungang Latin, ang Gaudete nagkahulugan nga maglipay. Usaw man nato pagkahibalo nga ang isa ka tawo malipayon. Di ba kung siya ko smile, mupahiyom, siya malipayon. Ug karong ikatulong nga Domingo sa Adbiento, ang simbahan nag-awhag kanato sa paglipay ug pagsadya. Ug unsa man ang hinungdan ug rason sa atong paglipay. Tungod ba kay nagsugod na ang Misa de Gallo ug nagkaduol na ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo? O maglipay kita tungod kay anay umaabot nga mga regalo nga atong madawat? O kahang uban nato nakadawat na tungod sa mga parties ug mga kasaulugan? Mga igsuon ko diha ni Kristo, kitang tanan nining ikatulong Domingo sa Adbiento, sa Gaudete Sunday, iawhag sa paglipay. Unsa kaha ang tinubdan nining atong kalipay? Pag malipayon kamo kanunay, mao kini ang gisangyaw ni San Pablo ngadto sa iyang unang sulat ngadto sa mga taga-Tesalonika. Miingon siya, pag malipayon kamo kanunay, pag-ampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Mga igsuon nindot kaayo kini nga pag-awhag ni San Pablo kanatong tanan. O kining mensahe nga iyang gihatag kanato puno kaayo sa paglaom o pagdasig kanatong tanan. Bisan diha sa daghan natong mga suliran o mga problema nga giatubang. Anaa kitay rason nga magmalipayon tungod kay nagbutang kita sa atong paglaom o pagtuo diha sa atong Ginoong Jesus. Madayon gayud ang Pasko, mga kaigsuonan, bisan sa mga suliran nato, tungod kay anaa si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Nining panahon sa Adbiento, kita gitawag sa Ginoo aron sa pagbalik diha kaniya ug pagpangandam
alang sa iyang pag-abot dinhi sa atong kinabuhi. Maglipay kita kung kita magmapasalamaton. Maglipay kita kung kita dili hakog og dawo, ug mas malipayon kita kung kahibalo kita mo paambit kung unsay naa nato, bisan jutay man ngadto sa atong mga kaigsuonan. We rejoice when we are grateful. We rejoice when we are not selfish. We rejoice when we direct ourselves and others to the Lord. Si Propeta Isaias sa atong unang pagbasa karon mipadayag ngadto sa hinungdan ug rason sa iyang kalipay. Siya miingon, magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo, ug ang akong kalag nagmaya tungod sa akong Dios. Isaiah acknowledges the reason for his joy, and thus he is grateful. Ug diin man nagagikan ang kalipay ni Isaias. Miingon siya, anaa kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipatalaman ako niya, aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabus. Mga igsuon, tataw kaayo alang kang Propeta Isaias ang rason sa iyang kalipay o pagmaya, ang presensya sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Anaa diha kaniya ang Ginoo, nga mao ang nagtawag kaniya ug nagpadala kaniya alang sa usa ka misyon ngadto sa katawhan. Anaa diha kaniya ang Ginoo nga mao ang nagtawag kaniya alang sa nindot kaayo nga misyon ngadto sa katawhan sa Israel. Many people, after years of labor and studies, came out to be successful in a particular career in life. And when asked how they were able to attain it, some would recognize the persons who have helped, guided, and supported them in order to reach it. Nakabot nato ang ato mga pangandoy tungod sa mga tao nga naglibot kanato nga maoy nigiya, nitabang, ug nisuporta kanato. Ug ato kini silang balikan, mahimo kitang magpapasalamaton tungod sa ilang mga nabuhat dinhi kanato. We become grateful for their contribution to where we are right now. Ug mausab kini ang atong giawit sa Salmo Responsorio nga gikan sa Magnificat sa atong mahal nga Birhen Maria. Ang Dios nga gamhanan naghimog dakong butang alang kanako ug balaan ang iyang ngalan. From this day all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me, and holy is His name. Ang atong mahal nga Birhen Maria, miila nga siya nahimong balaan, dili tungod siyang kaugalingon, nga pagpaningkamot og kahibalo og kaantigo, apan tungod sa gibuhat sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Mary recognizes that her being blessed is not by her own merit, but through God, who has done great things in her life. Ug mauusab kini diha sa kinabuhi ni Propeta Isaias. Sila, ilang giila ang presensya sa Dios diha silang kinabuhi, mao nga sila nagmalipayon ug nagmaya. O kung kita mga kaigsuonan magmapasalamaton, kita magmalipayon tungod sa mga nadawat nato nga mga kaayuhan gikan sa uban. Sa atong ebanghelyo atong nadungog ang misyon ni San Juan nga magbubunyag. Ang tahas ni Juan nga magbubunyag mao ang pag-andam sa katawhan alang sa pag-abot sa Mesiyas. Ug klaro kaayo alang kaniya ang misyon nga gisangon kaniya sa Dios. Na siya gipadala aron pagsaksi ngadto sa kahayag, apan siya dili mao ang kahayag. Wala gayud midumili si Juan sa pagtubag sa mga tawo nga dili siya mao ang Mesiyas. The mission of John the Baptist is to point and to lead everyone to the light, Jesus Christ, and not to himself. Dili tumong ni Juan ang mamahimong sentro sa entablado, apan iyang gigiyahan ang tanan padulong ngadto kang Jesus. Mga kaigsuonan, kita magmalipayon kung atong itumong ang atong kaugalingon ug ang atong isig katao
ngadto sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, haduol na ang pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo, ug kita giawhag sa paglipay ug pagmaya. Kita magmalipayon tungod sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi, bisan sa mga kalisdanan. Kita nagmalipayon tungod kay kita magmapasalamaton nga nakalahutay sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ug kita nagmalipayon diha sa Ginoo nga nagauban kanato kanunay nga mao ang rason sa atong kasaulugan karong umaabot ang Pasko. Ikaw igsuon, kinsa man ang hinungdan sa imong kalipay. Kinaot ang atong Ginoong Hesus gayud. Kinaot. Amen.